Okay, grace and peace to all. We have another opportunity to see, learn the scriptures. Okay? So ang atong title karon sa ato ang pagkahisgutan is doon na ba'y kabubuton ang usa ka tawo nga gihatagan siya opportunity sa usa ka magwawali nga siya makawali. So naabay utang kabubuton ang usa ka tawo human siya gitagag opportunity sa usa ka tawo pod. Doon na ba siya utang kabubuton nga nakawali siya sa pulong sa Ginoo tungod kay gipawali siya, gitagaan siya opportunity sa pulong sa Ginoo, no, nga makawali siya. So mao na ipangutana karon, ang tubag ana, no, wala kay dakong kabubuton sa usa ka tawo nga naghatag nimog opportunity. Kay ang tanan iya sa Ginoo. Ang Ginoo maghisgot na ganitag pulong niya, magwawali ka man or teacher ka, unsa ka diha, ang tanan nagdepende sa pulong sa Ginoo. Walay idea nga gikan sa tawo, walay kabubuton ang tawo, no, nga iyahang ipatuman sa usa ka magtotoo diha sa pulong sa Ginoo. Kung atong basahon, imong masabtan diha sa 1 Corinthians, no, chapter 3. Atong masabtan diha sa verse 6, 7, 8, no, atong makita nga clear man kaayo ang gitudlo. In verse 6, I have planted, Apollos watered, but God gave the increase. You see? Nay nagtanom, nay nagtubig, no? Gitubigan, but ang naghatag og increase ang Ginoo. So diha nato mapamatud-an sa scriptures nga dili gikan sa tawo iyahang kasuguan, iyahang kabubuton nga iyang ipatuman sa tawo nga nagtuo sa pulong sa Ginoo. Ang tawo nga nagtuo sa pulong sa Ginoo adto man na siya, no, mutuo sa pulong sa Ginoo. So ang tawo nga nagwali sa pulong sa Ginoo, dili siya kinahanglan mangayo og respeto or dunay utang kabubuton ang iyahang giwalihan. Kay ang una, ang nagwali gisugo ra na sa Ginoo. Unya ang giwali pulong sa Ginoo. So how ka man na mangayo mag-utang kabubuton ang usa ka tawo nga naghatag opportunity ug natudlo sa pulong sa Ginoo, no? Kung atong hunahunaon ang magwawali, pastor ka man unsa ka diha, no, kung magwali ka sa pulong sa Ginoo, ang tanan himaya sa Ginoo, dili gikan nimo ang ara tugpa nimo ang mga pagpasalamat o ang pagrespeto, no? Ang tanan adto mo respeto sa pulong sa Ginoo. Ang tanan gigamit ras Ginoo, alagad ras Ginoo ang tanan diha sa lawas ni Kristo. In verse 7, so then neither is he that planted anything. Ang nagtanom dili siya'y, no, dili siya'y nagtanom, gigamit lang siya. Neither he that watereth, but God giveth the increase. You see? So ang tanan gikan sa Ginoo. Unsam kay kalambuan nimo diha sa imuhang spiritual life, spiritual knowledge, increase nimo tungod na siya sa Ginoo. Kay ang giwali, ang pulong man sa Ginoo, iya man sa Ginoo, di man iya sa katong nagwali nga tao. So kung naa man gani tay utang kabubuton nato dili sa nagwali. Utang kabubuton nato sa tao, sa Ginoo, rather sa Ginoo nga giwali sa usa ka tawo.
nga nagpagamit siya sa Ginoo kay servant siya sa Ginoo. Mo na God that giveth increase. In verse 8, how he that planted and he that watered are one. Every man shall receive his own reward according to his labor. So naay reward ang nagwali kay nagpagamit siya sa Ginoo. Ang iyahang baba, no, iyang unahuna gipasudlan og pulong sa Ginoo aron mas matudlo, no, sa mga Kristohanon diha sa lawas ni Kristo, ma-edify sila. Ug sa mga wa maluwas, maluwas sila tungod giwali man ang pulong sa Ginoo. So how come nga nabali naman hinuon, mangayo man hinuon og, no, respeto og mga manuon og himaya, no, adton manuon mag himaya, no, dapat man hinuon nga ang katong mga nakatubo nagwali na karon kay gitagag opportunity sa usa ka tawo nga magwawali pud siya, nga una siya unya nganong adton manuon niya ingnon tong tawo nga wa kay utang kabubuton. Kinsa man din ang nagwali, iyaha ng wisdom ang iyang giwali? Mao ni pangutana, iyaha ba ng wisdom, iyaha ba ng pulong ang giwali? Doon na ba siya gahom sa pagpatubo sa kahibalo, no, diha sa pulong sa Ginoo sa usa ka tawo? Wa may gahom ang tawo, igo ra man ta nagwali, no, servant ra man ta sa Ginoo. Ang gahom naman sa espiritu sa Ginoo. Ya klaro ana atong gibasa. So ang usa ka tinuod nga servant nga nakasabot gyud sa pulong sa Ginoo nya, faithful gyud siya nangalagad sa Ginoo, dili na moingon nga nakay utang kabubuton ako. Umanti ka pawaliha gitagaan ti kag opportunity. Dako kay kag utang kabubuton ako. Walay ing ana nga tinuod nga nakasabot sakto sa doktrina nga magwawali nga servant sa Ginoo. Kana sigurong wa makakuha, no. Kana sila mao na sila'y, no, gihimo nila og ang pulong sa Ginoo ilang gihimo og kuan tool aron sila mahimong mapasigarbo, no, aron mahimo silang bantugan unya ang tawo mo respeto nila og magbaton ang tawo nila og kahadlok. Wa na nun mahadlok sa Ginoo, tuwa na hadlok nila. Munay mga tawo nga dishonest ba, dili matinud-anon nga nangalagad sa Ginoo kay gamito ng pulong sa Ginoo para sa ilahang kahimayaan o kabantog, no, aron ang gahom naa nila. Kanang mga klase nga mga mag-alagad na di na sila mag-alagad, wa na sila nahimong alagad sa Ginoo, nahimo lang alagad para lang sa ilang kaugalingon. Tanawa niyo nga kabubuton man gyud na sa Ginoo nga hatagag opportunity ang mga beginner, ang mga bag-o lang nga mga Kristohanon, tagaan gyud na sila opportunity nga makawali sila aron sila na sad ang mawali aron modaghan ang magwawali mo na siya kabubuton sa Ginoo. Kabubuton ba na sa kadtong nagwali? Dili. Kabubuton na siya sa Ginoo mo nang ipawali nga ang gusto sa Ginoo nga tagag opportunity ang mga bag-o dihas pagtuo nga sila magtuon. Nga tagalag opportunity nga makawali, will na siya sa Ginoo, di na will sa usa ka tawo nga nagwali, no. Tanawa, basahon nato ang 2 Timothy chapter 2 verse 2. Sugod lang ta sa verse 1. Ingon si Paulo, thou therefore my son be strong in the grace that is in Christ Jesus, and the things that thou hast heard of me among many witnesses, the same commit thou to faithful men, who shall be able to teach others also. Tanawa, gusto sa Ginoo nga ipakumit sad sa mga kasaligan nga mga tao nga diha sa lawas ni Kristo nga sila sad, no, makatudlo pud sila sa others. Ipakumit pud, tagay pud sila opportunity nga makawali pud sila, makatun sila aron pud sila, no, able sila makatudlo sa uban kay able man sila. So who shall be able to teach others also. So tagay sila katungod, tagay sila og opportunity nga makatudlo sila sa pulong sa Ginoo. Mao bita ipatudlo sa ipatuon ang Biblia sa pulong sa Ginoo, no, ipatuon, no, ang Biblia sa mga Kristohanon aron mahimong ministers.
klaro man ang gitudlo dira sa 2 Corinthians chapter 2 verse 15. Study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. And Ephesians chapter 4, this is the will of God, no? Klaro naman kayo even sa early church. For God gave apostles, some prophet. Tanawa past tense na, naghatag na ang Ginoo apostles, prophet, and some evangelists, pastors, and teachers for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ, till we all come in the unity of faith and of the knowledge of Son, unto a perfect man, unto the measure of the stature of the fullness of Christ, that we henceforth no more be children tossed to and fro, carried about in every wind of doctrine by the slant of men and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive, speaking in the truth in love, may grow up in all things, which is the head, even Christ. You see that? O tanaw natin sa verse 16, from the whole body fitly joined together, compacted by the which every joint supplieth, according to the effectual working in the measure of every part, make it increase of the body unto edifying of itself in love. Klaro man kaayo nga hatagag opportunity aron maka ministry, for the work of the ministry, ma-edify ang lawas ni Kristo. Unya di na sila mauntol-untol, palid-paliron sa lain-lain nga mga doktrina, sila mubarog sa kamatuoran, magpabilin, no? O kuan sila, no? Kuan gid sila, musukol gid sila para sa kamatuoran. So kana kabubuton ba na siya sa tao? Di na kabubuton, kabubuton na sa Ginoo. Mabdag gihatagan og apostles, prophet, evangelists, and some pastors and teachers aron itudlo siya ang kabubuton sa Ginoo, aron mag ministry, for the work of the ministry, ma-perfect ang mga saints, mga believer, mga membro sa lawas ni Kristo, no? Aron makabuhat sa ministry, for the edifying of the body. So naana na dira ang paghatag og opportunity. So ang tanan iya sa Ginoo. So ang tanan, no, nga nakatunan iya sa Ginoo. So way laing pasalamatan ug ang usa ka tawo wala siya utang kabuton sa usa ka tawo nga nagwali lang sa pulong sa Ginoo. Ang pastor na evangelist, ang tanan naatay utang sa kabuton diha sa Ginoo. So mao na nga atong alagaran ang Ginoo. Siya atong pasalamatan, siya ato ang sundon, no? Siya ang ato ang i-worship. So dili tao, walay tao. Giabusaran lang aning mga tao diha sa relihiyon, ang mga Kristohanon nga wa sila alamag. Giabusaran aning mga tawhana tungod naa sila aning motibo nila nga ang ilaha ra gyud is naa sila anang gahom, naa sila anang respeto ug kabantog, no? Naa sila anang pagka popular nila nga sila gyud, no, ang gisugo o gitagag o kaning gahom nga sila'y mudumala, nga which is atong gibasa ang tanan equal man, ug ang tanan adto magpasalamat sa Ginoo. Ang tanan, no, tanan nga mga Bible believer, mga Christians, tua ang utang kabubuton diha sa Ginoo, wa sa tao, aron muserve tas Ginoo, dita muserve og tao. So mao na siyang kamatuoran. So pagbantay sa mga mapuslano, no, mga abusado diha sa diha sa spiritual, naanay daghan karon nga mga lain-lain, no, lain-lain nga mga grupo nga mao na ilahang mga batasan. So magbantay ta, magbasa ta sa Biblia aron di ta mailad. Grace and peace to all.